Inay magkasuhanay, mas gipili na lang nga makig-areglo sa pamilya sa minor de edad batok sa sospek nga mituok kaniya nga usa ka pulis. Tungod matod pa, gusto sa pamilya nga magmalinaw na ang ilahang pagpamuyo human ang insidente. Pangitabo ato, akong anak naligo og sa swimming pool, nga murag nasudlan ng tubig ang dalunggan na taktak niya na nakapamalika siya ba nakaingon sa giyawa nasuddan og tubig akong dalunggan. Unya ang tong pulis ato video na sa impluwensa pud sa makahubog. Abi niya siya gisultihan sa akong anak. Nya mo to nga medyo nakahimo sa na-assault niya na tuak niya. Nasayran nga nahitabo ang insidente Setyembre 30 sa hapon sa Purok San Lorenzo, Barangay Apopong, Jansan. Human sa tulo ka adlaw nga pagkabalhog sa selda sa Macar Police Station. Oktubre 2 sa hapon, nakagawas na ang wala panganli nga pulis. Kamo ko ni adto mo ko ito gahapon. Di ko mo sila nga simple kay retirable. Naghangyo sila sa kuang kung pwede mga reglong pangahig pasaylo. Pati po lang yung asawa po, nakigpan po, nakigreglo po nga ni, nakikmakaawa ba? Kung pwede, ikwan na lang ang kaso. Muna nga, tao po ta. Kung dili po gusto og samok. Nga ko alang mapispol ang may namo, o isa pa, sa agreement mo, nagkuha namin mga agreement, nga dili namin manghilab tanan sa isa-isa, dili po siya manghilabot sa mga, dili po kumiwagkuhan sa iya. So dapat yun, kabalo siya ana, kay siya ang gapatupad sa balaod. I hope nga dili na mausab, ug syempre control yun sa sarili, lalong-lalo na kung nakainom or nasa public places, bisag wala ta on duty, kinanglan musubay gyapon sa balaod gyud. Una nang gibutsyag ni Police Colonel Nicomedas Olivar Jr., officer in charge sa Jansan Police Office, nga nadestino sa Pendaton Police Station ang wala panganli nga pulis ug bisan wala matod pa nagpadayon sa pagpasang-at og kaso ang pamilya sa biktima, aduna gihapoy sanction ang General Santos City Police Office batok sa maong pulis. Kanang po administrative sanction ang atong General Santos City Police Office alang sa iyang actuation na iyang gibuhat nga as a police officer nga nagbuhat siya ingat krimen. Tungod sa panghitabo, nagpahimangno ang opisyal sa tanan niining sakop sa GSCPO. Gaganihan, nakaduha mi ka meeting sa atong mga officers and men, pati ang atong operatives, nag-meeting po nga really good mo turn into palabig inom sa intoxicated drinks sa alcohol kay siyempre onay inungdan sa makakomit silang violation of law. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Enami Mugpon sa Brigada News, Jansan, Brigada News.